Halos gatos ka nakumpiskang open pipe kon Borbora nga tambutso gipaligsan og pison sa Alabel Sarangani province aron di na magamit. Mukabat sa 94 ka mga open pipe nga tambutso kon Borbora ang gipaligsan og pison sa Alabel Sarangani province kini subay sa gipakusgang kampanya sa lungsod sa pagbawal sa paggamit sa maong klase sa tambutso. Gimanduan ni Alabel Mayor Vic Paul Salarda ang tanang barangay sa munisipalidad nga magpatuman sa buglakang may tungod sa anti-burak o illegal muffler ordinance sa lungsod. Nanawagan na mayor nga undangon na ang paggamit sa maong klase sa tambutso. Matod sa LGU, kini na ikatulong higayon nga dunay nga nakumpiskang tambutso o Borbora nga gipaligsan o pison sukad ni adtong milabayng tuig.